Si Jesus ug ang hari sa mga dawtang espiritu. Lucas Kapitulo 11 versikulo 14, 23. O sa niadto kahigayon giabog ni Jesus ang dawtang espiritu nga misulod sa o sa katawo nga nahimong hinungdan sa pagkaamang nini. Sa dihang naabog na niya ang dawtang espiritu nakasulti dayon ang naamang. Natingala gayod ang mga tawo. Apan may mga tawo didto nga mingon, nag-abog siya sa mga dawtang espiritu pinaagi sa gahom nga gihatag kanya ni Satanas nga mao ang pangulo sa mga dawtang espiritu. Ang uban didto buot mubitik kang Jesus, busa gisultihan nila siya nga maghimo og milagro sa pagpamatuod nga gipadala siya sa Dios. Apan nahibaluan ni Jesus ang ilang hunahuna, busa mingon siya kanila, kon ang mga sakop sa usa ka gingharian magkabahin-bahin ug magunay ug away, kana nga gingharian malaglag. Ug mao usab kana ang mahitabo sa usa ka pamilya nga magkabahin-bahin ug magunay ug away. Busa kon si Satanas ug ang mga sakop niya magbahin-bahin ug magunay ug away, ansaon paglungtad sa iyang gingharian. Kay mingon kamo nga ako nag-abog sa mga dawtang espiritu tungod kay gihatagan ako og gahom ni Satanas nga pangulo sa mga dawtang espiritu. Kon ang gahom ni Satanas ang akong gigamit sa paghingilin sa mga dawtang espiritu, kinsa man ang nagahatag og gahom sa inyong mga sumusunod nga nagahingilan usab sa mga dawtang espiritu. Ang inyong mga sumusunod mismo nagapamatuod nga sayop gayud kamo. Karon, tungod kay nagahingilan ako sa mga dawtang espiritu pinaagi sa gahom sa Dios, nagpaila kini nga ang paghari sa Dios miabot na kaninyo. Kisultihan sila ni Jesus sa o sa kapanig-ingnan, kon ang kasgan nga tawo nga kumpleto sa armas nagaguwardya sa iyang balay, dili gayud mahilabtan ang iyang mga kabtangan. Apan kon sulongon siya sa mas kasgan pa kay kanya, mapildi siya. Ang iyang gisaligan nga mga armas kuhaon gikan kanya, ug bahin-bahinon pa usab ang tanan niyang mga kabtangan. Pagkahuman nini mingon si Jesus, ang dili mo dapig kanako, batok kanako. Ug ang dili mo tabang kanako sa pagtigom sa mga tawo sa Dios magapatibulaag lang.